Gas gabahin day metal detectors ug baton gituno lang atos mga tungaan. Report si Benji Talisig. Live report. Gitunol na sa lokal kagamhanan sa lungsod sa Manila ang mga metal detectors o mga baton ng nga usaba sa nagkadiyang tunghaan sa nasgutang lungsod. Mismo si Ming Lanilla, Acting Mayor Leslie Inada, mo'y nangunay sa pagpanghatag sa badisayas ka mga metal detectors o badisayas ka mga baton ang giton over sa mga tunghaan. Ato sa pagpangapodapodan nini, anausab ang mga kadagkuang opisyal sa Department of Education kun DepEd tinguha sa lokal nga kagamanan sa lungsod sa Manila o ang DepEd nga mapatuman ang luwas ang mga estudyante nini sa matagtungaan. Si Inad sa iyang talagsaon nga pamahayag nibutyag nga sa mga panghitabo karon nga pagpamusil sa eskwelahan sa Tacloban City o ingon man sa Zamboanga City iyang nasabtan nga di matungkad ang kabalaka sa mga ginikanan nini isip pagsalong sa LGU Manila nga mahatagan og kasiguruhan ang mga estudyante sa mga kini ang tungaan o sa ilang paagi ay maong mihatag nining mga kahimanan sa matag tungaan. Sila si Viorina Bagyo og Arnulfo Campuesto, ang mga district supervisor sa DepEd mo'y personal nga midawat sa maong mga kahimanan. Naglaro sila nga ako na sige nagmay ninintabang mapaggang man lang ang mga katong nagplano o nagtunguha og daotan sa mga tungaan. Mao ka ng balita nga nahipos sa lungsod sa Manila. Kaabag ang Santone Herbal Oil. Alas sa sa Pilipino para sa Pilipinas sing katropa. Benji Talisig, XFM News. XFM report. Santone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.